gunatir siya sa bagay, walay tihik-tihik, walay pugong-pugong. Buhaton ta sa pagsimba, tanang iyang katawhan, tanang kanasurat, daygo ng iyang ngalan, tanang adunay gininhawa, muday kong mo simba. Buhaton tang tanan na lang kaniya, kay gibuhat niyang tanan na lang sa ato. 1, 2, 3, go! Sayaw-sayaw ta, sayaw nga'y tihik-tihik, musayaw sa kalipay, magsadya ta kanunay, mudayig ta nga tinuray. Mulukso-lukso ta, lukso nga pinakakusog, sige ilukso, tanan mo lukso, daygon ta ang Ginoo. Mupagpagpagpag ta, pagpag nga maglanog-lanog, kini ang pagsimba nga gipangita sa buhing Diyos. Daygon natin siya sa bagay na walay tihik-tihik, walay pugong-pugong. Buhaton ta sa pagsimba, tanang iyang katawhan, tanang kanasuran, daygon ang iyang ngalan, tanang adunay gininhawa, muday kog mo simba. Buhaton tang tanan na lang kaniya, kay gibuhat niyang tanan na lang sa ato. 1, 2, 3, go! Musayaw-sayaw ta, sayaw nga'y tihik-tihik, musayaw sa kalipay, magsadya ta kanunay, mudayig ta nga tinuray. Mulukso-lukso ta, lukso nga pinakakusog, sige ilukso, tanan mo lukso, daygon ta ang Ginoo. Mupagpagpagpag ta, pagpag nga maglanog-lanog, kini ang pagsimba nga gipangita sa buhing Diyos. Musayaw-sayaw ta, sayaw nga'y tihik-tihik, musayaw sa kalipay, magsadya ta kanunay, mudayig ta nga tinuray. Mulukso-lukso ta, lukso nga pinakakusog, sige ilukso, tanan mo lukso, daygon ta ang Ginoo. Mupagpagpagpag ta. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanang. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisang kalibutan, mahanaw sa lamang.
Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga naghatag kanato kadag-ugan, kalampusan sa ato ang pagkinabuhi nining adlaw. Gikan sa atong pagbangon hangtod nining taknaa, nabati kanunay nato ang iyang pag-atiman, ang pag-amuma sa Dios, ang pagpanalipod sa Dios, ang pagtagbo ug pagtudlo ug ang tanan nga atong naangkon ug nabatunan kinigikan sa Dios. Ato siyang pasalamatan, ato siyang pasidunggan sa ato karon nga pagsugod sa itong programa nga diin dili gyud nato kalimtan ang pagdahig magpasalamat sa Dios sa paghatag niya kadaugan sa matag usa. Magampo kita ug akong gihangyo gyud ang matag usa sa paglitok og mga pagdahig pagpasalamat sa pagkamaayo sa tuloy nga Dios. Magampo ta. Amahan namong ka Dios ang makagagahom. Nianaw sab kami amahan aron sa pagpasalamat kanimo sa kadaugan, sa kalampusan, sa tanan namong buluhaton, sa among nabuhat. Among nabati o Dios ang imong pag-atiman o pagtagpo o pag-uban kanamo. Tungod sa imong pag-atiman kanamo, nagmalampuson kami, nagmadaogon kami sa tanan namong nahimo sa tibok adlaw. Bisan asa o Dios ang imong katawhan, nabati namo ang imong pag-atiman, pagproteksyon, pagtagbo sa tanan namong gikinahanglan. Amahan, niya kami aron sa pagpasalamat kanimo. Niya kami o Dios aron sa pagpasidungog kanimo. Og niya na usab kami aron sa pagpaminaw kanimo. Pakigsultihin na usab kami sa imong mga pulong. Tudluin na usab kami sa mga mensahe nga kinahanglan namong makatunan. Pahimdumdumi na usab ang among kinabuhi sa mga pulong nga gikinahanglan namong subayon. Samtang nagpaabot kami sa imong mga saan. Amahan, among gipangayo nga imo na usab kaming iblas sa imong mga mensahe. Imo kaming gitaga kasing-kasing nga madinawaton, kasing-kasing nga matinuohon kanimo. Usamahan dawata o Dios ang among mga pagdahig, pagpasalamat kanimo. Imo ang wala gay babag ang imong mga pulong nga mupuyo ug mangitag dapit sa among kasing-kasing. Di nang imong mga pulong maoy maglig-on kanamo, magdasig kanamo. Nasayod kami nga wala kami gikinahanglan, mao ang pagkat-on sa imong mga pulong ug pagkinabuhi niini. Busamahan, suginli kami sa angay namong tinguhaon sa mong pag-alagad kanimo. Tudloi kami sa angay namong tinguhaon ug panganduyon samtang kami nagtuo ug nag-alagad kanimo nga nagpaabot sa imong mga saad. Amahan, salamat sa imong tubag sa mga hangyo ug mga pag-ampo. Amo kang daygon, pasalamatan sa imong pakiguban ni imong programa. In Jesus' name we pray. Amen o amen. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo. Good evening, mayong pagpanihapon sa tanan nato nga kigsuonan nga nining taknaan na nihapon. Og salamat kaayo sa Ginoo sa iyang pag-uban o pagpanalipod. Ilabi na sa mga kalampusan nga ato naangkon na batunan ining adlaw. Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi, dalaygon ang Dios sa kinabuhi natong tanan. Maayong gabi, maayong pakiguban, ilabi na sa ato mga kigsuonan nga nagsunod sa nagkalaing mga lugar, nagsunod sa ato mga FM station nga naa karon sa nagkalaing mga lugar. Maayong pagpaminong lugar, ilabi na diri sa sitio Kalugtugan, Malaigang, diri sa sitio Tubod o diri sa sitio Linaw. Maayong gabi, may pagpaminaw kaninyong tanan. Mayong pakiguban sa tanan nga mga kigsunan nga mo replace ato nga programa, ilabi na sa ato mga kigsunan nga naa sa Canada o diha sa Surigao. Good evening ni Ma'am Alda, Sister Alda Singkol. Og mayong gabi, mayong pagpaminaw og mayong buntag, mayong udto, mayong hapon sa tanan nga mo replay
no? Sa ato nga programa, I declare blessing in the name of Jesus Christ. Ug mayong gabi, mayong nga pagpaminaw sa tanan nato mga kaigsuonan nga nagsunod usab sa ato nga programa, pinaagi usab sa pagpaminaw sa Bluetooth, no? Nga to ang mga kaigsuonan nga migamit pod sila og mga idea para madunggan gyud ang pulong sa Dios sa ilahang mga silingan, labi na gyud sa atong mga kaigsuonan, no? Og adto ta sa paghatag og panahon sa pagbasa sa inyong mga mensahe gikan sa matag gikan sa atong mga kaigsuonan nga naa sa nagkalaing mga lugar. Maayong gabi, maayong pagpaminaw ni Morina Daitol. Good evening. Si Ching Bindiho, maayong gabi pastor, maayong gabi ninyo diha. Og si Sir Velinario Florentino is watching right now, og si Danilo Riponde, maayong gabi pastor. Sa Ginoo, salamat sa Ginoo naka-join na pod aron mukaon sa pulong sa Ginoo. Kod ay mga igsoon, akong gipasalamatan ang Dios sa kalampusan sa among biyahe. Mi biyahe mi ato miaging kagahapon sa kadlawon. Gikan mi dire alas 3 sa kadlawon. Amo gyung gitinguha mga kaigsuonan nga makagikan mi og alas 3 sa kadlawon diri sa bukid paingon sa Cebu City. Kay doon ako'y meeting dito, unya usasad nagkuha sa ato ang mga transistor radio og sa mga Bible nga para pod sa atong mga kaigsuonan nga nasunod gyud sa atong programa. Pinaagi sa pagpaminaw sa atong FM station 101.3 ug sa tanang mga FM station nga mantinud-anon nga nag-hook up sa atong programa. Og salamat kay sa Ginoo sa kalampusan nga ihang gihatag sa among pagbiyahe bisan pa man kung nakasinati ko og kanang pagka-collapse, no? Kay sa ako ang nahinumduman katong taxi pa ko sa una, dili ko kawad-an og kanang sunglasses kana bitawng sunglasses kanang mo itong bitaw ang kanang black na black yun ang iyahang kaning samin sa glass. Unya ako na hinumduman mopalit jud ko ato og kanong mga original kay dunay doktor nga akong pasahero ni advice nako nga dili gyud maayo nga mo suot daw ko og kanang dili original nga kanang mga sunglasses nga dili polarized. Muna nga nakahinumdum ko ato mga kaigsuonan kanang mautoy usas mga instrumento nga dili na ko mo kana bitawng dili na ko mo collapse or dili na ko murag makuyapan bitaw kumbaga. Unya sa pagkakaroon mga kaigsuonan sukad nga nagtaod na ko aning reading glass ay glasses. Sukad ato wala na kupod magtaod atong mo lagom kanang sunglasses. Muna nga nakahinumdum ko nga mas maayo day ito nga ako tang nakuha tong kaning glass reading glasses nga katubi taong mo automatic nga mo lagom. Kay pag biyahe na mo kagahapon mga kaigsuonan atong kagahapon sa kadlawon naabdan mi og adlaw diha sa Minglanilla. Pag abot diha sa Talisay medyo traffic na unya perting sulawa kay na mapoy ulan ginagmay dito sa syudad. Nabasa ang simento unya mo banda man ang adlaw sad sa simento paingon sa tong mata kanang sa sulaw. Muna nga grabe yung sulawa nya didto sa pag-abot sa Bulacau murag na gyud kog mapaong og grabe na pong trapika. Ang nahitabo mga kaigsuonan nagampo gyud ko nga naay makarescue og kasagaran ra ba sa akong mga kaila diha sa syudad na agi mga trabaho ni anang orasaha nagsugod na gyud silang trabaho kay hapit naman alas 8. Nagpasalamat ko sa Ginoo nga ako ang igsuon sa akong mga igsuon sa akong asawa
kanang pagtawag nako nila ready gid ka silang naka-rescue. Pero usas ako ang igsoon sa akong asawa, nag-drive mag-taxi mga igsoon di sa syudad. Pagtawag nako dito sila sa airport, naghulat og pasahero. Isa nga ikatulo pang linya ang iyang taxi. Sasagdi lang asa man kadapit ingkong naa ako sa St. Jude sa Sacres, St. Teodes, Bulacau. Unya siya pod nagampo siya nga, Lord, mahinta akong pasahero na around ta dapit sa Bulacau kay naay bana sa akong igsuon nga naghulat pod nga kinahanglan og rescue. Samtang nagulat sa pasahero, nagampo daw kuno siya nga nangay isa sa Ginoo kanang pasahero nga ang iyang pasahero taga Bulacau. Wala madugay mga kaigsunan, iyahan ang turno nga mupasakay na sa pasahero. Pagsakay gyud sa iyang pasahero diha sa airport, mga kaigsunan ko sa Ginoo, iyang gipangutana nga, ma'am, asa man ta ma'am, asa makapahatod? Ingon ang iyang pasahero nga, boss, ihatod ko sa St. Jude. Ingon siya nga, sa Bulacau? Isa sa Bulacau. Gitlipay kay siya mga kaigsunan kay gidungog yun sa Ginoo ang iyahang gihangyo para dili na siya magdugay o dili na siya malayo sa rota. Muna akong ipasalamatan ng Dios nga nagiya siya o nagtagbo siyang nagpadala siyang mga katawhan, no, mga alagad niya nga andam nga mo rescue. Kay basta kung init na mga kigson niya traffic, kuan gyud ko kanang sa una pag yun nga mo collapse ko kung init. Unya akong nahinumduman nga kinahanglan day ko ato og kanang sunglasses katong mo itom muna nga duha man kasakyanan kinahanglan padaganon kay ang taxi driver ang taxi atong sakay akong asawa unya na may mga kauban kanang nahitabo mga kaigsonan ang multicab nga akong gidala kay magpalit man ta magkarga man ta ani di man pwede nga walay multicab. Muna nga nagampo na sad ko nga magpadala ang Ginoo og kanang laing driver. Nagtawag na sad ko didto og nanawag na sad ko sa tumga kaigsunan sad sa Cebu. Salamat po ko sa Ginoo nga anytime ang ato mga kaigsunan naka-back up gyud dayon og drive. Una nga nagpasalamat ko gikan sa amo ang pagbiyahe diri sa amo pagbiyahe hangtod paingon sa Cebu, hangtod nga gikan sa Cebu kaganinang kadlawon mga alas 2 mining gikan mga mag-alas 3 na. Ako na lay nag-drive mga kigsunan kay hamog man kanang kadlawon bugnaw man siya, dili man sa sulaw. Salamat ko sa Ginoo mga kigsunan nga wala gyoy problema ang ako ang pag-drive. Okay ra gyud wa gyud mo bati og kuan kanang collapse kay dili man sa sulaw, di pod siya init kay kadlawon may ni gikan. Ang problema pag abot sa Bulacau dili pag abot na mo sa Argao pag abot na mo sa Argao ning kalit og paong ang makina nya pertiming kargaduha puno ang multicab og mga karton niya na may karga pod nga generator kay na may igsuon pod nga nagpalit pod og generator para pod diri sa wifi, no. Unya paong gyud ang sakyanan bisag unsaon ako og paandar di na gyud mo andar pero mo rigundo ra gyud siya. Unya nagampo ko sa Ginoo nga iya kong giyahan, iya kong tudloan sa depekto o daot sa sakyanan. O nagampo gid po ko sa Ginoo nga wala ra gyoy dili ra bay taw magdugay sa pag check up nako sa daot sa sakyanan. Ang nahitabo mga kaigsunan, gikuha nako ang mga karga, diskarga nako tanang karga. O akong gihiling ang sakyanan. Gigihan ko sa Ginoo sa pag-check sa distributor. Muna nga pag hiling na ako sa distributor,
katong tulo niya ka tiil para mooy mo hatag og kayo ngadto sa spark plug. Nagkuan day siya kanang murag gitaya-taya, kinahanglan siyang kiskisan. Una nga pag human ako kiskis mga kaigsunan, akong gi-claim nga muandar. Nga maura gito'y problema. Pagpaandar na ako mga kaigsunan, dito siya kaandar. Lipay kay ko, nga bisan pa man kung doon na may mga kanabitang mga delay, problema, na ang Dios magatudlog magagiya. Usa ka butang mga kaigsunan nga akong nakatunan, kana bitang duol dapat gyud ta sa Ginoo. Kay kung duol ta kanunay sa Ginoo, bisan unsang klaseng emergency, pag mosampit ka, padad-an gain ka sa Ginoo. Nga muabag, mutabang kanang kumbaga mo provide sa tanan natong gikinahanglan. Og usas ato karo nga hisgutan mga kaigsunan sa ato nga panag-uban kon kining gitawag unsaon nato pag buhat o pagsunod o pagtahod sa 100% sa Dios. Na unsaon nato pag sunod in 100%. Unsaon nato pagsunod, pagtahod in 100% ngadto sa Dios. Kay usa sa ako ang nakatunan mga igsoon diha sa akong pagpamalandong sa iyang mga mensahe. Kon hingpit ta nga mosunod ni Jesus Christ, hingpit ta nga mubuhat, mutuman sa tanan nga ihang mga mensahe. Mga igsoon ko sa Ginoo, si Jesus misulti na daan, bisag di na gani ka mistil pang mangayo. Samot na kung mangayo ka, doon na pagay mga sambingay nga gibilin ang atong Ginoong Hesukristo. Katong usa ka daotang huwis, nya dunay usa ka babay nga nangayog tabang, sig pamukaw sa usa ka huwis nga daotan. O niya sigig tuktok nya daotan gyud tong huwisa. Ang naitabo mga kaigsonan, nakaunahuna ang huwis nga kinahanglan iyang ablihan. Kay kung dili ni ablihan, magsige ra unyag panuktok unya basig mapuno unya siya. Ang nahitabo mga kaigsunan iyang giabrihan. Nya ingon dayon si Jesus, kamo pagkaha nga dili dunggon sa Dios sa panahon nga mangayo mo. Nya ingon si Jesus, pangayo mo. Pinaagi sa akong ngalan, ihatag gayon ni sa akong amahan. Ug usa sa mga gitudlo sa Ginoo nga kinahanglan sa atong pagpuyos kalibutan, hingpit gyud ta nga magsunod, mubuhat, mutuman sa ihang mga mensahe. Ang problema mo ni sa imo karong nga pagkig-uban sa tong programa, tan-awa kuno sa imong simbahan, sa imong palibot, o sa tanang mga tao nga miangkon nga nagtuo sila Ginoo. Tan-awa kuno sa makadiyot o susiha, kung pila ka porsyento sa mga tao ang tinuod nga nagtuo og bintuman, ug pila sad ka mga porsyento sa tao nga mingtuo pero wala motuman. Kaysa ako ang pagpakisayod niini, samtang naghimo ko og pagpamalandong mga kaigsunan, akong nakita nga mas daghan ang mingtuo nga wala mituman, wala bubuhat, wala mosunod sa mga pulong ug mga mensahe pamaagi sa Dios. Ang resulta, naagyapon ang kalisod, naagyapon ang problema. Pipila lamang ang mga tao nga mingtuo nga mituman. Ug ako nagtuo nga sa imuhang pagtuo, pag-alagad sa Ginoo, makamatikod ka, makakita ka nga mas mingtuman, mas jutay ang mituog mituman kaysa mingtuo nga wa gyud motuman. Ug mao ni angay natong sutingkayon ug usisahon sa atong kaugalingon. Asa ta dapit sa duha ka klaseng tao? Mingtuo ba ta ug mituman, or mituo ba ta nga wa gyud ta motuman? So unsa man poy gikinahanglan aron makatuman ta? Mao nay angay nato rong tukion. Unsa man poy gikinahanglan aron makatuman ta?
So gikinahanglan angay natong tinguhaon. Mo na nga akong gibutang dinhi unsa nga angay tinguhaon sa tao aron makatahod siya sa Dios in 100%. Unsa may angay natong tinguhaon o pangandoyon? Unsa may imong nasabdan nga mao gyud gikinahanglan nato sa atong pagpangalagad sa Dios aron 100% nga makatuman gyud ta sa sugo sa Ginoo. Naabay mga tao nga 100% nga nakatuman sila sa sugo sa Ginoo. Siguro ang uban nga kulang kayo pagpamalandong, moingon gyud nga mutuo gyud sila sa mga tao pud nga nas kalibutan nga moingon nga nobody is perfect. Walay tao perpekto. Pero kung imong pasultihon ang atong Ginoong Hesukristo sa imong kasing-kasing, dunay mga taong perpekto nga gihingpit sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpabilin sila kang Kristo kay gipaminaw gipatalinghugan nila si Ginoong Hesukristo. Unsa may sulti ni Ginoong Hesukristo? Diha sa Mateo 5:48, pag mahingpit kamo kay ang inyong amahan nga tos langit hingpit. Buti pasabot diha mga kigsunan, mahimo di sa tao ang pagpabilin diha kang Kristo ug mahimo di sa tao nga magkinabuhi hingpit at dubangan sa Dios. Mao ni angay nato rong utingkayon og samtang nga nagpaabot ta sa atong mga kaigsunan og samtang padayon tang nag-share sa atong nga programa, ako sa pong tagaan og pagtagad ang inyong mga mensahe nga inyohang gipaabot diri sa atong panag-uban, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios magpanalangin kanimo. Maayong gabi ni Danilo Riponte, maayong gabi. Salamat sa Ginoo nakadjoin na pod aron mukaon sa pulong sa Ginoo. Wow, no, maayong gabi ni Samuel Hilo Senior, maayong gabi Pastor. Si Marcos Montesilio, maayong gabi Pastor Gideon. Dalaygon ang Dios sa kanunay sa imong kinabuhi uban sa imong tibok pamilya. Pastor watching here in Calatrava, Negros Occidental. Mayong gabi, may pagpaminaw ni MF Sunshine Somerville. A blessed night to all watching from Davao City. Akong ipasalamatan ang Dios mga kaigsunan kay nadaot magyud ang atong monitor. Kani 2 years ra gyud siya atong nagamit. Mo ni ato ang monitor sa atong live para makahatag-tag mga awit makalangit unya. Naamang gisay kuan kining daot na dire. Yampingan magyud siya pero madaot yun daw kuno siya. Matutpas mga technician nga nagkuan ani. Kanang akong ikonsulta. Muna nga nagpasalamat ko sa Ginoo nga nag-provide siya kanunay sa atong programa, nakapalitag bag-o nga monitor screen no sa ato ang programang pulong mo kinabuhi ko. Og nakapalit po ta og base para sa ato ang recording studio. Dalaygon ang Dios nga nagtagbo niining tanan. Ang Dios magabalos, ang Dios matinud-anon sa taong matinud-anon sa iyang mga pulong, mga mensahe. Munang diri sa ato nga programa mga kaigsunan walay laing gitinguha, ikaw ug ako magmatinud-anon. Kay kung magmatinud-anon ta, ang pagkamatinud-anon sa Dios mabati ug masinatian usab nato. Mayong gabi, mayong nga pagpaminaw. Okay, doon ay nag-request diri. Si wala man. Doon ay mga panahon no atong monitor sa diri sa atong cellphone mo magdagan siya. Si Lorena Traya, di na nako maabsan. Si Junjun Barolo, maayong gabi. Si Tiroy or Panel, maayong gabi. Makapati na pod sa pulong sa Dios. Sige, akong usayan ha kung maabsan pa baning uban. Kay kung daghan ang mga message, dili na nako maabsan. Si Vilinario Florentino, gracias sa Ginoo. Salamat sa gugma, sa grasya. Grabe ka maayo ang Ginoo. Maayong gabi, Pastor. O welcome back. Wow, no? Sa panultihon, Pastor, kadaghan mahiskutan ang kaalam o kahibalo. Unsa ning kaalam o unsa ning kahibalo. O unsay kalahian sa duha, Pastor. Daghan salamat sa pagtubag. Ang grasya kalinaw sa Ginoong Hesus mag-uban sa inyoha diha, Pastor. O sa matag-usa na minaw. Okay, nindot kayo ang imong pangutana no, Sir Velinario Florentino.
unsa kunoy kalahian sa kaalam o kining kahibalo. Kanang kaalam o kahibalo mga kaigsunan, dunay dako gyung kalahian. Una sa tanan, doon na po'y kalahian ang pamaagi nga gipakita sa Dios diha sa Biblia. Ang kahibalo mga kaigsunan makuha na nimo with experience. Kung nakasinati ka mga igsuon na kay kahibalo, na mahibalo na ka. Pero kung wala ka experience, dili nimo makabuot ang kahibalo kung wala ka experience. Usas mga pamaagi aron makabaton kag kahibalo kanang makasinati gyud ka, maka-experience gyud ka. Like example, kana bitaw nga naa kay, like example kanang nadaot ang imong cellphone. Simple lang ang ako asa gihatag na example. Madaot imong cellphone, ang imuhang cellphone nga nadaot, imo na siyang gisuwayan og ayo, anya na ayo. Og ang imo na pod nga kaila na ay cellphone, maurag gyapon model, maurag gyapon nga cellphone, nadaot sad. Maingon dayon ka nga, pwede ko makaya na kay nakoy kahibalo. Kabalo ko anang mo ayo. Kay nganong kabalo man ka, nakasuway naman ko, naka-experience man ko. Lahi ang kaalam mga kaigsunan. Ang kaalam, wa pa gani ka sinati, wala pa gani ka experience ana. Naananay mo ang kanang naananay mo ang kahibalo. Ang kaalam, lahi siya sa kahibalo. Una, ang kaalam mga kaigsunan, makuha lang nimo na mga kaigsunan bisan kon wala nimo masinati ang kaalam. Like example sa gipakita sa Biblia, imo na siyang pangayoon, pero imo na siyang kanabitang, imo na siyang buhaton ang pamaagi aron muabot ang imong gipangayo nga kaalam. For example, langay kag kaalam. Matud pa sa Santiago Kapitulo 1, versikulo 5, kung diha kaninyo may nakulangan sa kaalam, papangayo siya sa Dios o hatagan siya og kaalam sa Dios. Ug unsampoy pamaagi sa Ginoo aron ang atong gipangayo nga kaalam moabot maangkon og mabatonan. Ang gipakita pod sa Biblia mga kaigsunan, kinahanglan nga kana bitang imong tun-an ang Biblia, imuhang basahon ang pulong sa Dios, imong patalinghugan kanunay ang mensahe sa Dios. Sa unang panahon, dunay mga taong maalamon, dunay mga tao nga kana bitang gigasahan nagkaalam, like ni Solomon. Si Solomon mga kaigsunan, lahi pod ang pamaagi nga gipakita diha sa Biblia nga nabatunan nga kaalam ni Solomon o nabatunan nga kaalam ngadto kang Timoteo. Ang kaalam nga nabatunan ni Timoteo, ihaning nakuha og nabatunan pinaagi sa pagbasa og paghatag og panahon sa Biblia. Kini mabasa nato diha sa ikaduhang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 15. Ingon si Apostol Pablo nga nasayod ako sikad pa sa imong pagkabata, nagbasa na ka og balaang kasulatan og mauni ang naghatag nimo kaalam. So diha pa lang sa pagbasa sa pulong sa Dios, diha sa Biblia mga kaigsunan, mabatunan nato ang kaalam gikan sa Dios. Sa panahon na sad ni Solomon mga kaigsunan, ang gipangayo ang usas mga gipakita diha nga istorya sa panahon ni Solomon, Haring Solomon. Gitanyagan sa Ginoo og kanang kahigayunan nga makapangayog bisag unsa. Gihatagan siya, gitanyagan sa Ginoo og salapi, bulawan ug usa pa. Pero ang gipangayo ni Solomon kaalam. Niadtong panahon na mga kaigsunan kung imong lantawon, sa panahon ni Haring Solomon, wala pa'y makita nimo nga napurmag yung Biblia o kasulatan. Na may mga sinulat siguro anang mga panahon na, kay na may mga propeta ng panahon na mga kaigsunan sa panahon ni Haring Solomon. Pero kung imong lantawon, naghatag yun o kaalam ang Dios, pinasahi pod nga pamaagi. Ang kaalam mga kaigsunan mo ni,
wala pa nimo na maagi pero na kay kahibalo. Like example, tungod sa pagkamalamo ni Solomon, wala makasinati si Solomon kung unsaon niya paghusay ang duha ka babae nga nag-ilog sa usa ka bata. Naamag yun na sa Biblia mabasa mga kaigsunan nga dunay duha ka babae nga parihong nanganak, o niya ang usa ka babae nga nagpagawas sa iyang anak, ang iyang gipagawas nga bata patay, pero ang usa kanang buhi. Karon gatapad man na sila, wise ug maro man putong usa, kabantay siya sa iyang bata nga ang iyang bata patay ning gawas, o niya natulog siguro putong usang babae mga kaigsunan nga nagbantay pud sa iyang anak, giilisan man na niya. Naglali silang duha pag-ilog sa usa ka bata nga buhi. Karon ang ilang lalis niabot sa hari ni Haring Solomon. Sa diha nga gipatubang na sila sa hari, pareho sila nga dunay rason nga iyahag yun ang bata nga buhi. Nagihanay sila ang kunanay mga kaigsunan. Karon ang nahitabo mga kaigsunan ko sa Ginoo, si Haring Solomon may pakuha siya og usa ka nga isang espada. Ingon siya nga, o sige, kung dili magdagay mo ang kung kinsay tagian ning bata, kinahanglan tungaon na lang nato ni para patas mo nga magbahin na ning bata. Ang nahitabo mga kaigsunan, ang babae nga dili tinuod nga inhan, maingon nga, sige tunga ta. Pero ang tinuod nga inahan sa bata, maingon nga ayaw ilabdi ang bata, ayaw pati ang bata, ayaw tunga ang bata. Ihatag na lang na niya, kay nanghandoy ko nga mabuhi gyud ang bata. Dito natugkad ni Solomon, diha nabasa nga ang kinsay tinuod gyud nga inhan sa bata. Buti pasabot, ang tao nga dunay kaalam, bisag wala pa kakabalo ana, wa pa kakasinati ana, dili sa ingon bisag wa pa kakabalo, wa pa kakasuway ana, kumbaga dili gyud mahitabong masipyat ang imong desisyon kung na kay kaalam gikan sa Dios. Ang kahibalo, before na moabot sa imong kinabuhi, nakasinati ka na, naka-experience ka na. Monay akong nakita sa kalahian sa pulong kahibalo o sa pulong kaalam. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin. Si Roy Chain, maayong gabi. Si Iday Dorlin in Cabo Tinsay, maayong gabi. Good evening pastor og sa tanang nagsunod sa aning programang pulong mo kinabuhi ko. Renante Cueva Senior, good evening pastor, watching from Bantayan Island. Request kog ayaw ibulag ang imong mga pulong. Sige, nindot nino. Ayaw ibulag ang iyang mga pulong. Sige. Ayaw ibulag ang iyang mga pulong. Sige. Ato na nga pangitaon diri mga kaigsuonan. Urag wala man. Wala man ko'y makita diri. Ayaw ibulag ang imong mga pulong. Okay. Urag ang imong mga pulong. Sige. Ako sa nga pangitaon ha. Murag wala gyud unsay title gyud ani, no? Si Renante Cueva. Si Marlene Garganera, maayong gabi pastor, uban sa imong pamilya dalaygon ang kanunay ang Dios. Salamat po ko sa Ginoo nga naghatag sa kusog nga sa ato karong time, no? Nga nakahimo pagitag live. Gaganina pag abot nako, hinabuay na pud sa karga o niya akong gi-arrange dito sa simbahan para atong mahalad, atong maampuan, atong madeklara nga ang Dios magpanalangin, magabalo sa tanan nga malipayon nga nagpaabot, malipayon mga kaigsonan nga naghatag sa transistor radio o sa mga Bible. Og labi na gyud sa mga tao nga matinud-anon, mahinungdan nga nakapalitag monitor og kanang
bass guitar, no? Salamat kay Ginoo. Atong gihalat gyud ang mga butang para sa Dios, gikan sa Dios ug alang sa Dios. Mayong gabi ni Mi Medalyo. Mayong gabi may pagpaminaw. Lahutay, song lahutay. Sige, ako ni nga pangitaon ning lahutay, ako ra nga tagaan og pagtagad, no? Lahutay lang. Dire lang sa to nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Awit magalangit, lahutay lang. Kaning ato ang mga na-record mga kaigsunan, ato pa ginayong limpyahon kay di pa man gina maoy limpyo gyud nga recording. Di pa gyud na mao ang limpyo nga na-record. Kanang salamat ko sa Ginoo nga nakapalitan tag bass, gitar, mao nay atong gamiton para muhagbong siya niya mas malimpyo gyud ang ato ang mga sunata. Si Barbon Arnel, magandang gabi pastor. Dako ka gyud ko pasalamat sa Ginoo nga iya ko gibag-o pinaagi gyud sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ay, salamat kay Ginoo, no? Dalaygon ang Dios. Si Pops Gilon Garces, maayong gabi Pastor Gideon Candelero. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, dalaygon ang Dios. Amen. Si Gian Congelia Anib, maayong pagpaminaw. Si Rifat, maayong gabi Pastor, live ka na sa 96.7 Shine FM Upper Lambog Badian. Request og song dawat sa Dios. Brother Rifat, kanang muhangyo ko ilabi na gyud sa tanan nga mga listener sa 96.7 FM station diha sa Badian. Alang sa tanan nga naminaw lang, no? Kung nangandoy mo og kanang FM transistor radio mga kaigsunan og Biblia like sa no? Munay transistor radio o niya ayaw ra gyud pagbiya ka uban na ni siya og Bible nya. Pasalamat ko sa Ginoo kining Bible nga iyang gi-provide old anyo napagini siya plastic. So ang makadawat sa transistor radio makadawat pagyud og Biblia old anyo. Salamat kas Ginoo, no? Pagkanindota o wala na say bayad ang akong gipangayo, ang among gihangyo nga inyo ni siyang tagaan gyud og bili. Buti ipasabot tagaan ninyo og pagtagad, mahimo ni siyang mahal ninyo kaysa ubang butang. Kaning FM radio, transistor radio, kining Bible ayaw ni itupong sa ubang butang kay wala nay makalabaw ni ini nga makatabang kanimo sa ubang mga tao. So ang akong gihangyo, no, ni Brother Rifat og sa tanang mga listener sa 96.7 FM radio Badian, kanang tagai ko Brother Ri sa tanan nga mga kanangan kung kinsa ang nangandoy nga makadawat aning transistor radio og Bible diha sa kanang naa diha sa Upper Lambog Badian. Unya tagai ko og lista og pila ka buok ang nanginahanglan. Unya muanha ko dinha og ato ning distribute kining ato ang transistor radio o kining mga Bible kay ato man na silang ampuan ug ang ato pag yun na ang idasig kinahanglan gyud nga kupot kamay ta sa pagdinasigay kay naa na tani ining katapusang mga adlaw. Wala ni bayad, gihatag ni Ginoo ato ning gamiton aron kita malig-on sa pagpadayon sa pag-alagad niya samtang doon na pay panahon. Ug maingon man diha sa FM radio diha sa Alcantara, Cebu sa 101.3 sa pinaagi ni Pastor John Drill Kitudlas ug sa tanan nga mga listener diri sa 101.3 diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardenia. Karong Domingo manimbata diri sa atong simbahan. Pagka Lunes doon na tay bisita
anha na to i-distribute ang ato ang mga FMs, ato ang transistor radio og mga Bible. Og malihog lang yun ko katong mga silingan ninyo diha sa kanang nangandoy gyud nga makabaton og Bible, nangandoy na makabaton og kanang transistor radio, para dili masayang, kay dili po nato ihatag sa mga taong wala mangandoy, kay mausik pod ang Biblia, mausik po ning transistor radio, kay dili man ni matagaan nila pagtagad. Katurog yung mga taong nangandoy kausabag kabaguwag kaluwasan. Unya mga tao nga nagtinguha nga moalagad sa Dios. So akong gihangyo katong atong mga kaigsunan diri sa kalugtugan, katong mga kaigsunan diri sa tubod, sa linaw, o sa atong mga kaigsunan nga nakabalo nga doon na tayo simbahan diri sa sitio kalugtugan. Ako mong gipahibalo karon nga dasiga ang uban nga mo simba karong Domingo para makabalo kung unsay mga proseso, unsay mga pamaagi aron makadawat ta og transistor radio og Bible, kay ato ning i-distribute karong Lunes pitsa 23 og dugang pahibalo ato nang ipaabot karong Domingo. Nya dalaygon ang Dios, magpanalangin. Si Gian okay, do na pag yung mga nagpaabot message diri, no? Si Nick Mahinay, good evening Pastor J, unsa ikasulti nimo anang simbahan nga sa paghatag og tithes and offerings nga dunay mga pangalan ang sobre ug unya po'y ipasabot. Unsa po'y ipasabot anang verse sa Mateo kung maghatag ang imong tuo, ayaw ipahibalo ang wala. Nindot kayo ang imong mga pangutana, Brother Nick, no, sa ato ang programa karon, ang pulong mo kinabuhi ko. Atong isuon nangutana mahitungod aning kaning na amangoy mga simbahan nga nanghatag sila sobre o kaha ang mga lingkuranan kung ari ka sa syudad, labi na gid sa Cebu City o kaha sa uban nga mga lugar nga naay mga gitawag mga mega church, mga dagkong mga simbahan. Ang ilahang mga pamaagi nga nakita, pero ako lang yung ipahibalo, ako arang ipahinomdom nga before na nila gihimo, nangay na sila pamaagi sa Ginoo, na ngayo na sila og mga mensahe sa Dios kung unsa gi pinakagaan, pinakasayon, pinaka maayo nga pamaagi diha sa pagdumala og mga dagkong mga simbahan para mas mapagaan ang pagkolekta sa mga halad gikan sa mga tao ngadto sa Ginoo. Ang uban mga kaigsonan sa ilahang mga lingkuranan na mga sobre na ay simbahan diha sa syudad nga akong nasudlan. Sa usa ka lingkuranan dunay 5 ka sobre na ay dito sa sobre dunay ngalan or paraasa ng sobreha na ay para love offering, para tithes, na ay para church maintenance, na ay church mission, na apoy love gift or kanang ang uban gitawag nilag special offering, or ang uban na apoy mga sobre nga gibutangan og for kanang music team ministry like ana. Unya gawas nun ra gyud ka kung asa ang imuhang kadasig, asa nimo ibutang ang imong halad, asa ibutang nimo or ipaambat nimo o ipagamit nimo ang imong mga halad nga para sa Dios. Gawas nun ka og usas mga gipahinumdom dapat malipayon ka nga musod ana. Unya butangan na siya og kanang naa na ditoy kanang pilapanan, imuhang ngalan, imuhang contact number og uban pa.
ang pangutana nga nung kinahanglan pa mang butang ag ngalan. Dunay gitawag positibong panghuna-una, doon na po'y negatibong panghuna-una. Pero dipindi na kung unsaon nimo paggamit o kung asa nimo ihatag ang imong huna-una. Pero timan ikaw po'y makabenepisyo, ikaw ra po'y mudawat sa resulta sa imong gihuna-una. Kung naghuna-una kag positibo, timan positibo pud ang moabot sa imuhang kasing-kasing. Puti pasabot, malipayon gyapon ka, malinawon gyapon ka, o naagyapon ang katagbawan, naagyapon ang kanindot sa imong pagpangalagad kay positibo man gyapon kanunay ang imong nauna. Ang positibong panglantaw panghuna-una mo nganong kinahanglan isulat ang imong ngalan, kinahanglan imong isulat didto sa sobre, una sa tanan, para mailhan ka. Dili sa ingon para masayod sila kung kinsay matinud-anon kung kinsay dili matinud-anon. Positibong panghuna-una mo kinahanglan papilapa na nila, masayod sila sa kinsay ngalan sa naghatag aning sobreha or kwartaha para ilang maampo. Nganong kinahanglan pa mang butangan og contact number. Sa panahon nga dasigon sila sa Dios nga kontakon ka, dili aron pag agni na sad nimo nga muhalad na pod ka kay nanginahanglan sila, no. Naay mga panahon nga dasigon sila sa Ginoo nga kinahanglan kontakon ka. Kay usa ka basig wa ta masayod kung usa ka nga pilion sa Ginoo nga gamiton niining katapusang mga adlaw. Oferan ka og mga trainings like mga seminar. Daghan kayo mga positibo nga angay natong gamiton sa pagsabot. Nganong kinahanglan pilapan, nganong kinahanglan butangan ang contact number. Ang sobre nga diin maoysudlan nimo sa imong halad o sa imong ikanapulo. So mga positibo mo na nga kinahanglan para masayod sila kinsay nagsulod o kinsay naghalad sa Dios para mas maampo nila o para makontak po nila, para makumusta nila. Ana na siya. Pero kung sa negatibo mo pwede ka maguna-una nga para mabalaan kung kinsay dagko ginatagan. Negatibo na siya. Dili na siya makaayo sa atong kasing-kasing. Dili po na makatabang sa atong pagpangalagad sa Dios aron mahimutang tarong, malipayon ug mahimong kontento. Mga negatibo nga panghuna-huna dili angay papuyon ug dili angay gamiton sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Like example, mga negatibo moingon nga para mamonitor nila kung kisa tong wala mo hatag, kisa po'y dili mo hatag. Ang tinuod, kung imong lantawon sa panahon nga si Ginoong Hesus mao'y nagdumala sa simbahan, sa diha nga time na nga naghinalaray ang mga tao, kung imong lantawon na ang Biblia sa time ni Jesus, si Jesus nagtan-aw gyud sa mga tao nga nagdalag halad, ug iyang gitan-aw gyud ang tao, dili lang ang tao kun dili pati ang halad. Kisay nihatag og dako, kisa po'y nihatag og gamay. Sa pagtan-aw ni Ginoong Hesus, pwede kang maghuna-una og negatibo. Pwede sad kang maghuna-una og positibo. Pero gidasig ko ang tanan, ayaw gyud gamita ang imong nahuna pag hunahunag negatibo, kay puro ra po na negatibo ang imuhang makatunan. Puro ra po negatibo ang imuhang bation sa imong kasing-kasing. Mo resulta nagdili maayo sa imong pagkakristohanon at tubangan sa Dios. Pero kung positibo ka, puro maayo ang moabot sa imuhang kasing-kasing. Puro maayo ang makita sa Ginoo sa imong nauna o sa imong kasing-kasing. Ang may tabo, ikaw mo'y gandihan, ikaw mo'y iblas. Malipayon pa ka, malinawon pa ka, iblis pa gid ka. Maunay usas ako ang nakita o akong ikasulti mahitungod sa gitawag nganong kinahanglan isulat ang ngalan o contact number o kaha unsa may buti pasabot anang kanang Mateo nga kung muhatag ka ayaw pabala ang pikas nimong kamot.
Inanini siya, kining duha nimo kakamot katimbang na sa pikas kamot. Ang wala katimbang na sa tuo. Ang tuo katimbang na sa imuhang kanang wala. Ang tuo katimbang sa imong wala. Ang bana katimbang sa asawa. Ang asawa katimbang sa imuhang bana. Ang asawa katimbang sa bana o ang bana katimbang sa asawa. Lain pagyud nga pagtan-aw ang imong negosyo doon na kay mga gitawag ka partner. Labi na gyud sa mga incorporated nga mga negosyo ay mga ka-partner. Ang Mateo nga gisgutan nga kung muhatag ka ayaw pa ba lang imuhang pikas kamot. Ayaw pagbutang og balaod o patakaran nga dili ka pwedeng muhatag samtang di pa nimo pabalon ang usa. Kung gikinahanglan pabalon pabala. Pero kung dili na kinahanglan no need na nga magbutang ka og balaod sa imong kaugalingon nga di ka kahatag ug di ka kapabalo. Sunod nga panglantaw diha, kung muhatag ka ayaw ni ibandilyo, ayaw ni isibya, ayaw paningkamuti nga masayran ka sa mga tao nga mahinatagon ka. Dili na kinahanglan nga imo pang ipanugilon ang imong nahimo. Kay dili tao ang dapat mo dili dapat ikaw ang mapasidunggan ug dili dapat jud pod ang tao mo'y mapasidunggan kundi ang Dios lamang. Usa sa mga giampingan diha sa Mateo nganong nagtudlo si Ginoong Hesus nga kumuhatag ka ayaw pabala ang imuhang pikas kamot. Usa sa giampingan diha para walay mapasidunggan gawas sa Dios. Para walay laing daygon gawas lamang sa Ginoo. Mao na nga batasanon gyud nato ng paghatag nga walay nasayod. Bisan gani ang imuhang suod nga higala. Pero kung nahumanan nimo hatag, pwede kang maka-challenge, pwede kang makadasig unsaon man. Pwede nimo na nga ipanugilon kung gikinahanglan para madasig siya, para malig-on siya, para maduslitan kumbaga ang imong igsuon, para sama siya nimo nga makadawat usab og panalangin sa Ginoo. Kay ang pamaagi gyud sa Ginoo aron madawat tato ang iyang panalangin, muhatag gyud ta nga malipayon. Muhatag ka ta nga way kondisyon. Muhatag ta nga madagayaon, nga may kalipay, nga walay laing ipasidunggan, dili ka ugalingon kundi ang Dios nga may tagis tanan. Salamat kaayo no sa mga pangutana og si Duna Dakyado, Pastor, gusto kog Bible. Asa imuhang lugar Duna Dakyado? Kung kaya lang gyud nako nga abdon o kaha sa dapit, dili lang Bible ang imong madawat kundi pati usab ang pagdeklara nga ikaw panalanginan sa Dios, labi na pod sa Transistor Radio. Sa Arlene Suhian Trasaris, maayong gabi Pastor, pwede mangayo ko sa imo Bible about sa kanang pulo padalag Bible, maglisod ko kana lang pwede ra gyud akong maabot, kanang pwede ra akong maadto. Mao'y ako ang nakita no nga makadawat og Bible sa mga lagyong lugar nga dili nako maabdan, maglisod ta og paabot sa Bible. Iapil ko ampo sa Israel ug Iran, Pastor, nga ang Dios magluwas sa iyang mga katawhan. Ang ato ang salamat kaino si Sister Sasi, ato nang giampo og atong pasalamatan ang Dios nga naminaw ang Dios niya na mga panahon nga nangayo taniya nga
protection alang sa iyang mga katawhan sa Iran. Dili lang sa Iran, kundi sa Gaza, sa Palestine. Kaya na ay mga tao sad nga nagtuog, nag-alagad gyud og Dios na nang maong dapit. Nya dili lang sa Gaza, sa Iran, sa Israel, sa Palestine, ban pang mga lugar nga dunay gubat sama sa Ukraine, Russia, even ang South ug North Korea. Daghang mga lugar nga dili kaayo active sa social media pero padayon silang naay gubat. Yan na ay mga tao diha nga nagtuo Ginoo. Mao nay ato ang giampo nga ang tanang katawhan sa Dios nga naa sa tanang lugar sa tibuok kalibutan nga dunay mga trahedya o gubat ug ban pa. Atong gipangayo sa Ginoo nga Lord, salamat sa imong protection. Og salamat kay sa Ginoo nga nagtubag siya niana. Lucy Soto yun, yung gabi pastor, dalaygon ang Ginoo kay naana mo'y daghang Bible ug mga radio. Salamat kay sa Ginoo pastor, request kog pagtuo daghang mga pagsulay. Pagtuo daghang mga pagsulay. Sa mga request di murag dili lang sa nako matagaan no kay ako sa ating paspasan og pagbasa kining mga mensahe diri. Si Sophie Josefina Ali Saka, maayong gabi. Si Rachel, maayong pakiguban. Si Mikey Miko, maayong gabi pastor, salamat nakabot pa ko. Si Nars Buyan, maayong gabi. Si Dante De La Torre, good evening pastor, naapod ko na minaw sa pulong og mga mensahe sa Ginoo. Salamat kaayo no sa inyong paghatag panahon. Si Marites Pablion, bless evening pastor. Si Yorim, maayong gabi pastor Gideon, salamat sa Ginoo. Iyang pagkamaayo. Philly Impes, maayong gabi. Si Maria Victoria Perez Ancot, maayong pakiguban. Si Villano Florentino, dalaygon ng Dios, no? Si GPC Santiago, si Inday Dorlin in Cabo Tinsay, si Join ko anak. Sige. Sa mga lugar dapit nga diin ato ang atuan like Badjan, Alcantara, dunay mga limit ra siguro ang gidaganon sa ato ang Mariles kay kinahanglan man kung mo tabok og Negros diha sa Tanhay, ilabi na gyud diha pod sa gihulngan. Muna nga mabahin-bahin ra gyud ang gihatag sa Ginoo nga transistor radio ug sa mga Bible. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin sa tanang mga tao nga naay kalipay sa pag-share ni ining mao nga transistor radio ug mga Bible. Doon ako'y testimony. Ang gitawag sa kuha mga kikisunan, makadawat ko og 60 pieces transistor radio. 60 pieces. Unya 60 pieces sad nga Bible old anyo, mayong balita. Pag abot na ako sa lugar mga kikisunan, sawa pa ko moabot dito, kanang paingon pa lang dito, pero tinaghan ang pagsulay. Kung nalipong ko, ya daghang nag-rescue sa kuha. Kung nga, grabe ha sa blessing ni mo Lord. Salamat kaayo sa imong blessing. Kay kabalo magyud ko nga, kung naan na gani mga pagsulay, na ginay panalangin, mo ginay ako ang nasinatian. Damor nga makasinati kag pagsulay, kana kung matinud-anon ka. Kay basi og dili ka matinud-anon unya na ay mga pagsulay, basig imo isipon nato nga pagsulay ni. Kay dili tanang kalisod pagsulay. Dunay kalisod disiplina. Dili di ay pagsulay. Lahi ng pagsulay, lahi sad ng disiplina. Ang ako nasinatian mga kaigsunan, iko nga nahagi panalangin si Lord. Pag abot sa area mga kaigsunan, kanang diin nako klimon kining transistor radio o kaning Bible, samtang sige mi og istoryahanay sa lagad sa Ginoo. Sige sa og kanang pangutana, sige pugog tubag. Unya ang duha ka karton raon ta akong madala kay sa ka karton sod 30 man ka buok. Ya sa usa ka karton 30 ka buok bali 60. Duha ra gyud ka karton.
gidugangan ang pugduha. Niya sunod, gidugangan ang pugduha. Kana bang dili kapugngan nga panalangin? Hangtod niabot og 168 pesos ang transistor radio. Pertindagan na. Imagine na mga kaigsunan, 60 pesos lang ang naaskalipay gyud sa akong kasing-kasing. Pagkadaghanan na gud anang 60 pesos transistor radio og 60 pesos anang Bible. Nya kung imo nang paliton mga kaigsunan kay namalit ko diri sa transistor radio sa Des Lungsod sa Malabuyok, 400 pesos ang usa. Unya ang Bible murag 200 kapin ang usa. Unya una makaingon ko nga naagi panalangin nga di kapugngan. Kay gitagaan kog duha, gipun-an og duha, gipun-an na pug duha, gipun-an na pug duha. Hangtod naibot og 8 ka karton. Maayo kay Ginoo. Dili bitaw na ay mga time yun nga dili ka kuan ba kanang dili ka kapugong, dili pud ka kabalibat. Adunay koy kauban samtang nagbiyahe mi. Dunay tao pud nga niingon nga, pastor, pilang poy sweldo nimo ana? Pero pila mapoy suhol nimo ana? Kay nakita niya nga hago kayo. Kay gawas sa hago, kuang gyud ka kanang mugasto gyud ka. Gasto ka gasolina, gasto kag panahon, gasto ka tanan. Nya dipi po na nimo ibaligya para mabawi nimo ang imong gasolina. Murag iyang naibaw-an na ba? Kay iyang gi-interview nga nangutanang nagpakisayad ang tao nga murag wa man gyud imposible ka ayo nga wala kay ana income ana pastor. Kay imagine na pag rescue bayad pagka og bayad sa taxi. Nya hatag pagkaaring ning drive sa multicab. Unya gaduha do ga kuan siguro ang tao ba nga murag dako ada gyud income ni si Pastor Gideon anida. Una nga nangungutan na pila man day sweldo ani pastor ni mag-distribute aning kuan. Kay perti manghagua. Nahitabuan mga kigsunan na ay mga inana yung panguna-una magpakisayod ba nya mao ni nga ang tinuod mo ni nga wala kay sweldo ana, dili na nimo pwedeng ibaligya, kidawat nimo na nga free, ihatag nimo na nga free. Unsa may naa sa akong kasing-kasing, unsa may akong madawat, ang akong madawat mo ni naay kinabuhi nga mabag-o, naay kinabuhi nga mausap, dako na kayo na nga ganti alang nako, dako na kayo na di na makalabaw pa sa sweldo, kanang dunay kinabuhi nga mabag-o sa ulang usalang kas transistor radio. Sa sigil nilang paminaw sa pulong sa Dios, pinaagi na ining FM station. Kay balo ko nga dunay kinabuhi nga mausap. Kabalo ko nga dunay kinabuhi nga mabag-o ug maluwas gikan sa sala. Sa padayon nilang pagbasa nining Bible, kabalo ko nga mahimo silang sama nako nga giusab o gibag-o. Ug dili makalabaw ang sweldo. Mga kaigsunan, muna nga wa ko'y giapas kung swelduhan ba ko, wala ko'y giapas kung naa ba ko'y madawat o wala. Ang akong giapas mao ni mabag-o ang tao. Unya kabalo ba mo mga kaigsunan kung dunay mabag-o nga tao diha sa pamilya? Like example, ang bana nakadungog sa pulong sa Dios, pinaagi sa transistor radio nga nag-broadcast sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Kabalo ba mo ang nasa kong kasing-kasing nga gikan sa Ginoo? Pag mabag-o ang bana 100% mabag-o sab ang asawa. Dili man tuod diha. Pero kabalo kong mabag-o gyud ang asawa. Pag mabag-o ang asawa, kabalo kong mabag-o gyud ang bana.
But ipasabot dili lang ang usa, kundi ang tibok pamilya. Munay ganti, munay kumbaga sweldo, dili ka kumpara kung kwarta ra hisgutan. Kung ang tao mabago sa sakripisyo nga gihalad nato para sa Ginoo. Munay naagyod sa akong naunang kasing-kasing. Ug munay ako ang gitudlo gyud sa akong asawa. Kay miaging kadlawon sakripisyo buntag pa lang biyahe na mi. Unya kaganinang kadlawon biyahe na sad mi. Ya hakot ko sa mga karton, mga kigsunan. Nanghakot og karton, mga kigsunan. Perting tulugan na. Nya kinahanglan akong i-testimony. Gawas ana, kinahanglan gyud akong ihalad ngadto sa Ginoo before nako dadon diri sa ato ang diri likod sa ato recording studio. Nya before nato ni distribute. Atong ihalad sa Ginoo pag-abot ngadto sa mga tawo nga makadawat ani, ato na pong ideklara ang atong ampuan. Ang kabalo ba mo ni gipakita sa Ginoo. Nganong damor panalanginan sa Dios katong mga tao nga naghatag niini? Katong mga tao nga dunay kadasig kalipay sa paggasto niini. Kay pagkaalsa biya nako sa karton mga kaigsunan, kay daghan man kaining transistor radio, daghan kaining mga Bible. Na ay pag-alsa nako dito sa usang karton, paghiling nako gaganina, na dito'y resibo. Kabalo ba mo ang kabalo ba mo pila ang kwarta na sa resibo? Niabot siya og sa Bible pa lang na, kay daghan man kay nang Bible, o usa ta nga gahinan ani nga Biblia. Na nakita nako resibo dito, dili lang nako isulti kung unsay ngalan dito sa resibo. Naingalan dito sa resibo eh. Iya mo na akong giampo. Lord, proteksyonin ning tawana. Iyang pamilya, tanan nga source of income, i-bless. Manay ako ang gipangayo sa Ginoo. Kay dili aksidente nga nung pag-claim na ko ani nga mga Bible o kining transistor radio nga nung ang resibo wala ko haa. Nipilit ra ba sa karton. Nya akong gibasa dito na adiha ang iyahangan, na ay number dire, nya na adiha ang address. Resibo gyud gikas tindahan. Nya pila ang iyang nabayad? Niabot og 331,000. 331,000 ang naa sa resibo. Inihilak ko. Ingko nga, Lord, kining tawanan nga nihatag ani, dunay ni tinguha kanong nihatag si ani. Ang iyang tinguha mao ni gibutang sa akong kasing-kasing karon nga mabag-o, maluwas ang kinabuhi sa tao. Nigasto siya nining kantidara para mabag-o ka, para maluwas ka. Wala niya ni ipamligya. Kami po nga gihimong taytayan ani, wala mitinguha nga mamaligya. Kaya nga mo tinguha, kaluwasan, kabag-uhan. Manang anhila ko mga kaigsuonan pagkakita sa resibo, parte na ko ah. Imagine na 331,000. Ko Lord, i-bless ning tawhana. I-bless gining tawhana. Muna nga, niyon ko nga, nganong ang tao damor manghatag, damor siyang panalanginan. Kay kabalo ko nga gikan sa pagdawat ni inis alagad sa Ginoo before ni niabot na ako, giampo na ni siyang tawhana. Lord, bless this man. Bless these people. Pag abot na sad nako, dili aksidente nga nung nakabasa ko sa tao nga naghatag ani. Na ang resibo. Unya ako
gidasi ko sa Ginoo nga iampo ni tawhana. Declare of blessing. Protection sa tanang mga source, sa tanang mga negosyo o kahaon sa may asa man niya kuhaa. Ang income nga ihang gibayad ni ining maong mga Bible. Nya pag abot na pud sa tanan nga muhata makadawat ani, declare na pug blessing. Muna ko nga sakto gyud nang giingon sa Biblia. Damor kang muhatag, damor kang tagaan, kay daghan kay moampo sa amahan para sa mga tao may natagon. Muna nga salamat ko sa Ginoo nga usata sa nakaambit nya dili lang kay 60 pieces ka mga Bible, dili lang 60 pieces ka mga transistor radio. Niabot siya og 168 pieces. Ang Bible kay niabot man ni og 28 times 8 224 pieces. Pertindagan na. Salamat sa Ginoo. Hilak kong mga kaigsunan. Nya daghaning mga gipang providean nga mga simbahan ani. Nya dili aksidente nga nung ang resibo sa pagpalit naas karton nga akong giaswat. Nya gipadaygan ko sa Ginoo. Yampo. Declare blessing. Declare blessing. Salamat kay sa Ginoo, no? Salamat kay sa Ginoo niya. Daghang mga tao nga gigamit nga nipaabot og kana bitawng love para sa buluhaton sa Ginoo. Gani ang pagpahuman sa simbahan o niya nakapalit na punta og monitor sa ato ang programa pulong mo kinabuhi ko ug kining ato ang bass guitar. Niya ingon ang nanindaan na isa, sir, nindot ting kahoya. Bug atuod pero muni nindot kinig tingog. Mahal. Pero ingon siya nga malipay ko nga mapalit ni nimo. Kay Christian man sad ang akong gipalitan ani nga naninda ani. Muna nga salamat ko sa Ginoo sa iyang pagkamaayo nga nag-provide yun. Wala ko'y laing gitinguha. Wala ako'y laing gipangandoy. Ang akong kinabuhi gamiton sa Ginoo nga mahimong instrumento nga ang tao mabago, ang tao maluwas, ang tao makaila Ginoo. Kay kini mga butang sa kalibutan biyaan nato ni pero ato ning gamiton alang sa Ginoo, di niya ni kalimtan. Suklian o gantihan ta sa panahon nga kita moatubang na sukmanan. Una nga, kung unsa may butang nga niya nato, mga itagiya sa Ginoo, Lord, tuduy ko, giyahe ko sa pagdumalaw paggamit nini, nga sa paagi, mapataas ka, maalagaran ka. Kining kinabuhi nga na anak ko, kining kinabuhi nga na nato, para ni sa Ginoo, magkikat sa Ginoo. Muna nga, lipay kay ko mga kigsunan niya, nakasabot po tong tao nga ako ang istorya mga kigsunan, na nagpakisayod kung na ba ko'y sweldo. Kung wala ko'y sweldo, wala ko sweldo sa paghago nini. Kabalo ba ka kung sa'y sweldo nga na akong gitinguha, mabago ang tao, maluwas ang tao gikan sa sala. Kay dunay saad ang Dios niadtong mga tao nga nakadala og kalag sa tiilan sa Ginoo. Dunay saad ang Ginoo. Di kaniya kalimtan. Muna'y singgit sa akong kasing-kasing. Una nga salamat kay sa Ginoo sa iyang pagkamay. So ato tas mga kaigsunan sa pulong mo kinabuhi ko programa, no? Sa unsa ang angay tinguhaon aron ang unsay angay tinguhaon sa tao aron makatahod siya sa Dios. Alang nimo, nasayid ba ka kung unsay angay tinguhaon nato aron makaalagad ta sa Dios in 100%?
The word makaalagad, makatuman, makabuhat sa gusto sa Dios. Ug ayaw gyud gamita ang imong kahuna-huna kaugalingon sa pagtuo nga moingon ka nga dili gyud siguro ka wa gyud dagoy tao nga 100% nga nakatuman. Negatibo na siya. Dili na siya makatabang nato para makapahimaya o makapahimuot sa Dios. Ayaw pagbaton og hunahuna nga sama ni ana. Kay walay maayo nga kaugmaon umudangat moabot sa imong pagpangalagad o bisan sa imong pagpuyo sa kalibutan. Alaot og tinunglo ang tao nga maghunahunag dautan. Kay kung naghuna-una kag dautan, moani kag dautan. Mao na nga diri sa atong programa, strikto ang gipakita sa Ginoo aron ta makasiguro sa iyang mga saan. So dunay mga pamaagi mga kaigsunan kung unsaon aron makasiguro ta, makaalagad ta, makatahod ta, makasunod ta in 100% nga pagpangalagad sa Ginoo. Ug mo nay angan natong tinguhaon. Kinahanglan masayod ta sa angay ginatong tinguhaon aron makatahod ta sa Dios sa 100% nga pagpangalagad. Kay kung makatahod ta sa Ginoo sa 100% nga pagpangalagad, sultihan ti ka. Dili pagani mo abot kining katalagman. Dili pagani mo abot ka nang gitawag pagbalik sa Ginoo. Wa nay laing gitinguha, wala laing gipangandoy ang iyang pagbalik. Kinsay pangitaon, ikaw, ako, kita, kun kita nangalagad sa 100% nga pagpangalagad. Kanang giingon ni Jesus, tibuok nga hunahuna, tibuok nga kasing-kasing, tibuok nga kusog, tibuok nga kalag. Sa unsa man nga pamaagi nga mabuhat nato, si Paul miingon, bisag unsay inyong kanon, bisag unsay inyong imnon, bisag unsay inyong buhaton, buhata sa paagi nga pakapahimaya sa Dios, makapasinungog sa Dios. Kung nailim nun nga dili makapahimaya, ayaw po buhata. Kung dunay pagkaon nga dili makapahimaya, ayaw ka na. Kung dunay ilim nun nga dili makapahimaya, ayaw imna. Ang buti pasabot, imna kan buhata kanang mga makapahimuot sa Dios, makapalipay sa Dios. Mga igsuon, samtang na malandong ko, dunay mensahe ang Dios, mga kaigsunan, nga ihang gipaabot. Kuhain yung Biblia diha sa basaha mga kaigsunan, diha sa Jeremias. Jeremias Kapitulo 32. 32 versikulo sugod tag dinhin ako na basa mga kaigsunan. Kanang 36 mas maayo, 36 saad sa paglaom. Kay ang atong gitinguha diri nga makatunan karon unsa ang angay tinguhaon sa tao aron makatahod siya sa Dios sa 100%. Kay daghang kay mga tao mga kaigsunan nga nagtuo pero walay gibuhat. Igo rang mo simba, mulingkod, mutindog, maminaw, uli. Unya nagtuo na nga nangalagad sa Dios. Dili gyud lalom ang ilang pag-ila og pagtuo nga dunay Dios. Kay ang tinuod nga gipakita sa Biblia sa kahimtang sa tao nga naay lawom nga pag-ila o pagpangalagad sa Ginoo, kanang tinuod nga nakailag Dios. Dili lang kutob sa pag-adtog simbahan, paglingkod, pagtindog, pagkanta,
paghala dito uli. Kabalo ba mo? Makit-an na mismo ang iyang pag-alagad sa Dios. Dili lang sa simbahan, kundi mismo sa iyang Pinoy-anan. Tinod na nangalagad ka ni ato kag simbahan, pero wala kay batasan speaking about this imong Pinoy-anan, wa ka na mangalagad. Kaya ang tinuod nga nangalagad o nakaalagad sa Dios, dako kay kausaban ang kinabuhi magsugod na des Pinoy-anan. Kay lisod kaayo nga maika mong isingisi diha sa simbahan, maika mo tagad, wala kay madunggan, walay mo gawas nimong mga bati nga mga pulong diha sa imong baba kung naa ka sa simbahan. How about kung naa ka sa imong balay? How about kung naa ka sa imong pamilya? Ang asawa yano-yanuhon lang nimo. Ang bana yano-yanuhon ra niya ang asawa. Mao ba na tinuod nga nakaalagad sa Dios? Diha sa simbahan, praise the Lord, hallelujah, nya diha sa balay, diha sa asa mamo dapit nagtrabaho des company, asa mamo nagtrabaho niya dali mong makaistoryag mga pamalikas. Hipokrito nga klase nga pagpangalagad. Pamalandongin ninyo. Kung nangalagad ta sa Ginoo, alagari nga 100%. Ayaw og sugot nga maghaleluya, praise the Lord ka diha simbahan, musimba ka nga tarong, pero des yung Pinoy-anan dili ka tarong. Ayaw tuguti nga ang imuhang baba, ang imong dila makit-an nga porma diha sa simbahan, pero sa imong pamilya, sa imong Pinoy-anan mamalikas lang ka, o sa imuhang o sa bisan asang lugar makapamalikas ka. Ayaw tuguti nga makapamalikas ka. Hinumdumi unsay imong gisulti, ikaw ra pud ang moani. So dinhi mga kaigsunan, sa Jeremias 32 versikulo 26, ingon dinhi mga kaigsunan, hangtod ni sa 40, ang Ginoo, ang Dios sa Israel, nag-ingon kanako, Jeremias, nag-ingon ang katawhan nga nag-ubat nga ang gubat, gutom ug sakit maoy nakaaghat niining syudara sa pag-ampo na lang ngadto sa hari sa Babylonia. Karon pamati ang uban pa sa akong isulti. Tigumon ko ang katawhan sa Israel gikan sa mga nasod, diin ko sila patay bulaaga, gipati bulaag tungod sa akong kasuko, og kapungot og dad-on ko sila balik dinhi, diin wala nay musamok sa ilang pagpuyo. Unya sila mahimong akong katawhan, ug ako mahimong ilang Dios. Hatagan ko sila usa lamang katinguha sa kinabuhi, ang pagbaton og kahadlok kanako sa tibuok nilang kinabuhi, alang sa ilang kaugalingong kaayuhan ug sa kaayuhan sa ilahang kaliwatan. Unya maghimo ako walay katapusang kasabutan uban kanila, dili ako mohunong sa pagbuhat og maayo alang kanila, ug himuon ko silang mahadlukon ug matinumanon kanako sa bug-os nilang kasing-kasing, aron dili na sila mutalikod pa kanako. Samtang nag-ampo ko sa Ginoo, sige kog hakot sa karton, sige kog dahig sa Ginoo, ikan kong diskarga sa sakyanan, alsa na po dito sud sa simbahan, gikan sa simbahan alsa na po paingon diri, grabing inalsahay, gikan pa dito sa lugar nga diin ako gikuhaan ang karton nga gisudlan sa transistor radio ug sa mga Bible. Unya alsa na sad ko kay namatian man to kung makina kanina, gialsa na sad nako diskarga, yung karga na sad balik. Sa sige na ko og karga mga kigson, walay laing gisinggit sa akong kuna-una kasing-kasing. Lord, giyahi ko kung asa ni dapat ihatag, kinsa ang angay hatagan ani. Unya nangayo kong mensahe sa Ginoo nga, Lord, nganong kinahanglan man ni namong buhaton? Unsa may gikinahanglan namo nga
tinguhaon. Samtang kami nag-alagad kanimo nga nagpuyo pa niining yutaa. Unsa magyangay namong tinguhaon? Kaya ako nakita sa akong kasing-kasing ang pag-alagad nimo, ang paghimaya nimo. Giyahi ko sa pag-alagad kanimo. Samtang na malandong ko mga kigsuonan, gidala ko sa Ginoo kining maong may mensahe. Unsay angay tinguhaon sa tao aron makaalagad sa Dios in 100%. Kaysa ako nang gikaingon, daghan kay mga taong nagtuo pero wa gid kaalagad. Igo ra nga nagtuo pero wala mubuhat. Ang resulta wa gyapon pagtuo. Kay naa day pagtuo, naa day tawo nga nagtuo nga suguon di gani mo tuman. Sugo ako no na ang imuhang bata nya dili mo tuman. Unsa may isulti nimo anak? Unsa may isulti nimo? Mituo siya wala? Wala. Kung daw na kay bata nga suguon na pagpalit og asin, mupalit dayon. Unsa may imo isulti? Dali kinang mo sa mutuo. Dali kay sa mutuman. Pero ang bata nga imo suguon dong palit og asin. Magpula na lang, musiga na imong mata. Mura na nagmuguwa. Pagsigi og sugo, wa gyapon mo tuman. Moingon kung ka nga. Kahig ulong bata di gyud mo tuo. Sugon. Uti pasabot. Kung ang tao nga mutuo, wa mo buhat sa pamagis Ginoo. Wa ginay pagtuo. Muna nga diri sa programa, pulong mo kinabuhi ko. Walay laing gitinguha. Pasabton ka, tudluan ka, unsaon aron 100% magkaalad ka sa Ginoo. So sa may angay na tong tinguhaon, kaluwasan, nadawat na itong kaluwasan. Mintuon na ta ni Jesus Christ. Ang gitinguha o gitudlo ni Ginoong Hesus dapat magpabilin sa kaluwasan. Karon na naman tas kaluwasan. Kinahanglan magpabilin ta sa kaluwasan. Unsa may mga pamaagi aron magpabilin ta sa kaluwasan, makapabilin ta diha sa presensya sa Dios. Ang giingon dinhi nga gipakita dinha mga kigsunan nga angay natong tinguhaon. Diha sa Jeremias giingon dinhi kahadlok. Kining pulong kahadlok mga kigsunan mao ni angay tinguhaon nako nimo natong tanan. Kay mao ni gipasabot sa Ginoo nga matud pa dinhi hatagan ko silag usa lamang katinguha sa kinabuhi. Unsay angay tinguhaon nga gipakita sa Dios nga angay gyud nga mabatunan, madawat sa tawo nga nangalagad sa Dios. Ingon ang Dios, ang pagbaton og kahadlok kanako sa tibok nilang kinabuhi alang sa ilang kaugalingong kaayuhan ug sa kayuhan sa ilang katauhan. Dinhi giklaro ba? Nangandoy kag kaayuhan? Kaayuhan sa imong mga anak? Kaugmaon sa imong mga anak? Kaugmaon sa imong pamilya? Kaayuhan sa tibok nimo nga kinabuhi? Ang solusyon, ang pamaagi, usara, pagbaton o kahadlok sa Dios. Mao ni angay natong susihon sa atong kaugalingon. Naba ko'y kahadlok sa Dios. Kay kung naatay kahadlok sa Dios mga kaigsunan, mo resulta gyud nagkaayuhan. Mo resulta gyud nagpanalangin. Nya ang gingon dinhi mga kaigsunan, ingon pa gyud dinhi, dili lang kaayuhan sa atong kaugalingon sa Pinoy-anan kundi sa uban pang mga katawhan. Unya maghimo ako walay katapusang kasabutan uban kanila. Dili ako mohunong sa pagbuhat og maayo alang kanila ug himuon ko silang mahadlokon ug matinumanon kanako sa bug-os nilang kasing-kasing aron dili sila motalikod kanako. But ipasabot kung duna di tay tinuod nga kahadlok sa Dios, dili gyud di ay ta mobiya sa pagpangalagad sa Ginoo. Dili nato ibaylo ang pagsimba. Dili nato
ibaylo sa trabaho ni bisan unsang butang ang pag-alagad sa Ginoo. Dili ta katalikod sa Ginoo kung duna tay kahadlok sa Dios. Daghan kayong mga bersikulo nga nagdasig alagari ang Dios ug kahadlok siya. Usa lamang kaangay batunan sa tao ang kahadlok, kay ang tao nga dunay kahadlok sa Dios, samtang nagtuo siya sa Dios, dili ug dili gyud siya mubalibad sa sugo sa Dios. Dili gyud niya usbon ang pamaagi sa Ginoo. Dili gyud niya kalimtan ang pamaagi sa Ginoo. Kanunay niya ning ampingan hinumduman, matag karon ugon niya iya ning reviewhon niya ni, kay dili sa gustong masipyat siya, dili sa gusto mga kaigsunan nga mabakabuhat siya og dili mao. Maunay gitinguha, maunay kahimtang sa tao nga dunay kahadlok sa Ginoo. Dili na musugot, ni dili gyud siya gustong mubuhat og salawayon, ni di gyud siya musugot nga makabuhat og sala. Unya ingon din ha, kung duna tay kahadlok sa Dios, magbuhat ang Dios kanunay og kaayuhan. Ug dili gyud ta motalikod hangtod nga siya moabot. So samtang namalandong ko niini, Lord, kinsa man ang mga tao nga mahimo na kong namong panag-ingnan, gidala ko dayon sa Ginoo sa kinabuhi ni Josue. No, ni sa kinabuhi ni Joseph. Si Joseph, mga kaigsunan, nataw siya nga daay kahadlok sa Dios. Bisag kapila siya bunoga, bisag kapila siya libaka, kapila sa dauta, kapila siya kanang planuhing patyon, apan wa gyud siya magdumot. Unya ang nagunay pag yun niya, iya pag yung mga igsoon, gitabangan pag yun siya na lang usa, gibaligya pag yun siya, mimbiyahe siya nga wasay kaila. Pero yang giampingan ang iyang kinabuhi, wala siya maingon may pay mamatay, may pay matapos ang tanan, wala gyud na niya. Una wa gyud na niya gipamulong, kay doon na siya kahadlok sa Dios. Giampingan niya ang iyang kinabuhi, gitarong niya pag dumala ang iyang kinabuhi. Adlaw-adlaw siyang gitintal sa asawa siyang agalon, pero adlaw-adlaw siya nga mitalikod, milayo, midagan palayo sa tentasyon. Kay nga naman, doon na siya kahadlok sa Dios. Sultihan ta mo, kung nangalagad ka sa Ginoo, nga doon na kay tinuod nga kahadlok sa Ginoo, di gyud ka makabuhat og sala. Dili gyud ka makabuhat og sayop atubangan sa Ginoo. Like Joseph. Pero kung moingon ta nga naa kay kahadlok sa Dios ug nagtuo ka, nagpabilin ra kang naglibin-libin puyo-puyo diha, wa ka mangalagad sa tinuday nga pagpangalagad. Kapag ka partial na yung pagpangalagan niya, sige kag pangayog panalangin, wa ka ana mailan. Kaugalingon ra nimo ang nag-scam sa imong kaugalingon. Nagtuo ta sa Ginoo, pero nagpuyo sa sala. Nagtuo ka sa Ginoo, pero ang mga sala imong giuyonan, mo'y imong mabuhat. Mga igsuon, ikaw rin nag-ilay, unay og ilad sa imong kaugalingon. Kung nagtuo kag Dios, buhata ang iyang pamaagi. Himua ang iyang mga pamaagi. Sunda ang iyang mga sugog, buhata samtang doon na pa'y panahon mo resulta ng kaayuhan. Grabe kasayon ang pamaagi sa Ginoo, grabe kaklaro, katinaw, lubugon ra gyud sa tao. Mahitungod sa paghatag, mahitungod sa paghalad, mahitungod sa kinapulo. Dautan og una ang tao, madunahon. Pero dunay mga tao nga sa ko nang gikaingon, dunay mga tao nga grabe makahatag. Akong tan-awon kung naapa ba ang resibo, ako na ipakita ninyo, pero dili maayo nga akong ipakita kisayngan.
ako pasudlan ang atong programa. Ako na siya nga taga ano pagtagad na lahutay no programa pulong mo kinabuhi ko. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdan ng kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Mungit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabug-at mo tabangan ka. Ayaw ra Tinaw ako asa nga murag madugay masad kog pangita kay murag natapunan po to sa mga kuan, mga kahon sa isudlan sa transistor radio ug sa Bible. Kay ako mo itong gipakita ko sa kong asawa niya, ako itong gihipusan. Murag ako itong nasuod pagbalik dito sa karton nga ako ang gichik kung na gichik na ko nga mga karton niya, ako itong butang dito. Siguro next siguro ang ako rin yung nakita dito kay niabot og 300,000. Ako kay na siya nga katitan. Siguro kung ikaw mo'y makagunit ana, daghan na ka ikagunahuna. Daw na yung mga tao makagunit anang kwartahan, dili lang ko mo deklara nga ikaw na. Doon na rin yung mga tao makagunit og kwarta, bisag unsa na layhon una-unaon. Moingon ay pamalit na ko ni, ipaikon na ko ni, idaw na ko ni, ikuan na ko ni kanang idaw na ko ning mga butang, mga appliances. Puro mga butang ang naso na una. Puro mga butang ang nas kasing-kasing. Ang resulta, kalisod, kawaladon. Pero doon ay mga tao, ahoy deklara, ikaw, ako, kita tanan. Nga sama ni, nga doon ay mga tao, walay lang itinguha ang paghalad sa Dios. Nga kung naay mga panalangin, nga gikan sa Ginoo, kini atong kinabuhi, panalangin ni. Kini atong kusog, panalangin ni. Kining gitagan ta og kumplito nga lawas, gikan sila palapa lang to silimpulo, panalangin kay. Sa panahon nga makabaton tag panalangin, makadawat tas panalangin kan sa Ginoo. Ato idiklara nga naa sa tong naunag kasing-kasing ang paghimaya, pagpataas, pag-alagad sa Ginoo. Lord, gamita ko, gamitan ni sa pag-alagad kanimo. Mga igsuon, unsaon aron makabaton ta kadlok? Kay usas mga pamaagi gyud nga makaalagad ta sa Dios in 100% kana makabaton tag hadlok sa Dios. Mo na gitinguha o gipakita nga gitinguha sa Dios nga mo'y mabatunan sa mga taong nangalagad kaniya. Kay ang moabot sa tao nga naay kahadlok sa Dios, ang moabot puro kaayuhan. Kaayuhan sa pagpuyo, kaayuhan sa pagpanarbaho, kaayuhan sa pangnegosyo, kaayuhan sa pamilya. Puro maayo. O niya, lipay kay ko mga kigsunan nga mo ni gibutang sa Ginoo o gitudlo sa Ginoo
o gitubag sa Ginoo samtang nangayo kog mensahe nga Lord, unsay mga mensahe nga gikinahanglan na usab namong makatunan. Kinahanglan natay kahadlok. Hinay mong tapad pagbaton og kahadlok. Pagbaton og kahadlok sa Dios. Like Joseph, si Jose mga kaigsunan, wala gyud siya kahimo og sala. Kanunay niyang gitalikdan o kanunay gilayo niya iyang kaugalingon sa sala kay doon na sa ikadlok. Insa nga, dili ako makaako sa pagbuhat sa ingon sa atubangan sa Dios. Munang wala gyud siya magpakasala, wala gyud siya magbuhat og sala mga kaigsunan. Si Joseph nga atong mabasa sa Biblia, unsay nahitabo? Gikas sang wala-wala, gikas sang walang-wala gyud. Walang-wala man gyud si Joseph niabot sa Ehipto. Wala say dala. Wala gyud siya. Kabalo ba ka? Zero gyud. Bahin sa bisti, bahin sa kwarta, bahin sa panudlanan, zero si Moses. Samtang niabot sa Ehipto. Pero sa iyang pag-ila og Dios, siyang pagtahod og Dios, pagrespeto og Dios, sa iyang pagtuog Dios, 100%. Ang nahitabo, gihimo siyang gobernador. Imagine na, daghan kay mga taong maalamon anang panahon na. Daghan kay mga taong naedukar na anang panahon na. Nanay mga doktor anang panahon na. Nanay mga abogado anang panahon na. Kay naanay mga maayong manulti anang panahon na. Pero si Jose, ang naa niya, ang kahadlok sa Ginoo. Nahimo siyang gobernador. Ug siya mo ay pinaka taong nangulog yun sa pag-atubang sa dakong gutom sa ilang panahon. Siya nahimong pinaka-leader nga nagdumala aron pagpanagang, pagpangandam sa dakong gutom nga moabot silang nasod. O siya nahimong instrumento naluwas ang tanan nga mga tao, libuan ka mga tao nga mga Eptuhanon, dili lang mga Eptuhanon kundi tanan nga mga tao nga niabot sa Ehipto naluwas gikan sa kagutom. Muna akong pagdasig, kabalo ko nga dunay plano ang Dios nganong natawo ka, nganong nahimugso ka sa kalibutan. Dili pag tagbaw sa imong kagalingon, kundi aron mahimo kang instrumento para maluwas ang imuhang pamilya, para matabangan ang imong pamilya, imong isigad tao, ang imong isig ka magtotoo. Gibless ka para mo bless pug ka sa uban. Gipanalanginan ka para mo share usab ka sa panalangin nga tusuban. Damor nimo ning buhaton, damor kang panalanginan. Ang gikinahanglan aron imo ning mabuhat kahadlok sa Dios, aron 100% nga mabuhat nimo ang pamaagi sa Ginoo. Muna nga si Joseph mga kaigsunan, usas mga gihisgutan sa Biblia nga nahimong instrumento o nahimong panag-ingnan or mahimo gyud nga angay natong panag-ingnan sa atong pagpuyo niining naong sa kalibutan samtang nag-alagad og nagulata sa pagbalik sa atong Ginoo. Unsaon aron makabaton tag kahadlok? Magampo. Lord, taga ikog kahadlok. Taga iko og kinaiyang mahadlokon nimo. Mao nay angay natong buhaton mga kaigsunan ko sa Ginoo. Sa Hebreo Kapitulo 12, 28, ingon dinhi, busa magpasalamat kita kay nakadawat man kita og gingharian nga dili gayon matay-og. Magmapasalamaton kita og simbahon ta ang Dios sa paagi nga makapahimot kaniya uban ang pagtahod og kahadlok sa Dios. Bisan gani sa pagsimba tanan natong buhaton, kinahanglan naa gyud ang kahadlok mga kaigsuonan ko sa Ginoo.
Diha sa Deuteronomio kapitulo 17 versikulo 19, magpabilin kini kaniya aron iya kining basahon sa tibuok niyang kinabuhi, aron makabaton siya pagmahal sa Ginoo ug magtuman sa tanang gibutan sa maong balaod. Dinhi kung imong lantawon po nis ubang translation, ang pagbasa di ay sa pulong sa Dios, ang pagtuon og paghatag og panahon sa Biblia usapod sa mga pamaagi aron makabaton tag kahadlok sa Dios. Kay damor manggudtang makailas Ginoo, damor manggudtang masayod kung unsa gayud di ay ang Dios nga atong gilagaran kung damor tang magbasag Biblia. Mo nang diri sa programa ang pulong mo kinabuhi ko, gidasig ka kanunay sa pagbasag Biblia, gidasig ka kanunay sa pagpaminaw sa pulong sa Dios nga naa sa Biblia. Kay damor nimo ning buhaton, damor nimong mabatunan ang kahadlok nga mo'y gikinahanglan nga atong makatunan samtang nag-alagad ta sa Dios nga naghulat sa iyang mga saad. Ako kang gidasig nga ayaw kalimti ang pagbasag Biblia, ayaw kalimti ang pagpaminaw sa mga mensahe sa Dios nga nas Biblia. Kay usa ka pamaagi nga gipakita sa Dios sa ato ang programa karon, aron kita makaalagad in 100% sa Dios, magbaton tag kahadlok sa Ginoo. Mga igsuon ko sa Ginoo, unya usapod sa kining pagbaton og kahadlok, mga kaigsuon, sa panahon nga duna kay kahadlok, dili lang kaayuhan ang moabot sa imong kinabuhi, kundi moabot ng gitawag kaalam. Kanang kaalam, mga kaigsuonan, diha nimo na mabatunan, diha nimo na katunan, or diha nimo na maangkon ang kaalam kung naa kay kahadlok. Diha sa libro ni Solomon, Dias Panultihon, magsugod yun na diha sa kapitulo 1 hangtod na sa unahan pang mga kapitulo, kanunay nang gibalik-balik ang pamaagi. Ang pagbaton og kahadlok mo'y sinugdanan sa kaalam. Kung naa kay kahadlok, damor kang maalamon, damor kang naikaalam, damor kang makabantay, damor kang makapangandam, kaya naman kay kaalam. Mga igsuon, ang pamaagi aron makabaton ng kahadlok, pangayo karon sa Ginoo, ug ayaw wad-a ang pagbasag Biblia, ang pagpakisayod sa Dios. Ila-ilaha ang Dios samtang makahimo ka pa. Ila-ilaha ang Ginoo nga imong ilagaran. Ila-ilaha ang Dios nga mo'y tag-iya sa imong kinabuhi. Ila-ilaha ang Dios nga mo'y tag-iya sa tanan. Mga igsuon ko sa Ginoo, kay damor nimo siyang mailhan, damor ka nga makabaton og kahadlok. Hinumdumi ang atong Dios, dili lamang tig-provide, dili lamang tig-tagbo, kundi tig-hukom siya. Muhukom ang Dios nimo nako, ug ang iyang hukom ibase sa atong nabuhat ug sa atong mga pinulungan. Munang magbantay ta sa paggamit sa atong pinulungan, magbantay ta sa paggamit sa atong baba ug dila ug sa atong pangabinuhatan. Kay ang hukom sa Dios gibase niini, dili gibase sa relihiyon, wala gibase sa imuhang pagtuo, kundi sa imong nahimo ug sa imong nabuhat. Gantihan ka, gantihan ko, gantihan ta sumala sa atong nahimo ug sa atong binuhatan. Unsa gani atong nabuhat, unsa gani atong nahimo, timan tungod na sa ato ang gihuna-una. Kung naghuna-una kag dautan, naghuna-una kag negatibo, moabot ang panahon nga dili maayo ang imong mabuhat. Pero kung naghuna-una kag maayo, nagdaig sa Ginoo imong nauna, nagpasidungog sa Dios ang imong nauna, moabot ang panahon nga kanunay yun ka nga naa kanunay sa presensya sa Dios. Sultihan ti ka, bisag unsa pa kakakwartahan, bisag unsa pa kakadunahan karon. Igsuon ko sa Ginoo, pag mahilayo ka sa Ginoo, walang-wala ka, murag daw sama ka nga wa kay kwarta, kay di ka malipayon. Bisag unsa pa kadaghang kwarta, timan dunay panahon nga dili na nimo magamit ang kwarta. Kabalo ba mo? Sa nahitabo sa gubat sa Israel, sa Gaza o Palestine, o karon sa
sa Iran. Mag-imagine ka, galantaw ko sa mga bomba, mga rocket, mga missiles, kanang mga rocket nga mutug pa, mga bala nga mutug pa sa usa ka building, mulupog yun ng building, mabungag yun ng building. Ya, hinumduman na to. Samtang na malandong ko. Pagtukod anang building nga, grabe kayo ang tinguha sa tag-iya ana nga mahuman, nga magamit, nga mahimo na sa niyang makwartahan. Manegosyo ba na niya? Nya, napundar na yan sa singot, paningkamot, kulag tulog, paminsar. Pero nawagtang lang sa usa ka bala, sa usa ka buto. Nahanaw ang tanan. Mga sakyanan, hinaguan na nila pag-ayo, adlaw-adlaw nila na paghago. Munang ayaw paghago sa mga butang nga imong biyahan. Kung doon na may mga butang nga gipiyal sa Dios, gamitan na sa paagi nga malagaran nimo ang Dios. Kaysa imong pagbuhat niya na, gantihan ka niya. Ganong kinahanglan akong ipakita unta ang resibo para pagdasig sa matag usa. Nga ayaw kawilihi, ayaw sayangi. Speaking about paghatag sa buluhaton sa Ginoo, dapat imo nang ikalipay. Timan ang tao nga dili nato kaila, ang tao nga dili nato kanang kabisado, nakit-an lang nako ang iyang ngalan, hilak ko. Wa ko kaila atong tawana, wa ko kakita atong tawana. Ang nakit-an lang nako iyang ngalan dito sa resibo, dito sa karton. Nihatag siya, nigastos siya 331,000 gipamalit og Bible. Ngano nihilak ko? Kay daghang kay mga tao nag-apas og kwarta para iluling hayaw lang, para iwaldas lang. Pero kining tawhana, nagtuo ko, naghago ni siya. Nagtuo ko nga iyan ning hinaguan. Nagtuo ko na nga iyan ning gipasingutan. Nagpinsar siya ani. Naghago siya, nagsakripisyo siya aron makakuha siya aning kwartahan. Dili aron paghululing hayaw, pagtagbaw sa iyang kaugalingon. Kundili iyan ning gipamalit og mga Bible. Iyan ning gipamalit para dunay taong malukas, dunay taong mabako, dunay tao nga makaalagad og Ginoo. Mga igsoon, kabalo ko nga nakakita ang Dios sa iyang gibuhat. Kabalo ko nga bisan gani sa akong pagsulti karon, nahimaya ang Dios sa iyang kinabuhi. Kabalo ko nga sa akong pagsulti karon kaninya, napataas ang Dios sa iyang kinabuhi. Ug i-bless kining tawhana og dili gini kalimtan sa Ginoo. Munay giingon ni Jesus, ayaw kamo pagbaton, pagtigom og bahandi diri sa yuta, kay daghang anay, daghang kawatan nga mulaglag. Muna nga kung imo lang taon, daghan kayo mga gihaguan sa tao, nahanaw lang sa usa ka pamilok. Kanang mga building nga giugmad sa mga tao diha sa Gaza, sa Palestine, even sa Israel, karon sa Iran, Assad. Nya dili lang kanang mga nasura, pati sa Ukraine, sa Russia. Usuban pang mga nasod nga naay mga gubat. Kahinumdum mo sa gubat sa Marawi, pertindaghanang nindot kaig balay, pertindaghanang tag-as building imong lantawon, mga kaigsunan niya, gikan sa pagkalot anas yuta, kwarta, mga materialis ana, simento, graba, balas, kabilya, sweldos mga tao. Hinaguan na nila pag-ayo. Nawagtang lang sa usa ka gubat sa Marawi. Ang pangutana na, naaba sila'y ganting madawat anak sa ilang pagtukod atong balaya nga nabungkag rasos ka gubat? Walay ganti. Pero kon katong mga kwartaha, ila tong gigasto para sa mga bulaton sa Ginoo. Ila tong gigasto, ila tong gihalad, mga kaigsunan, damor silang nagtigom og bahandis langit. Una niingon si Jesus, ayaw kamo pagtigom og bahandi diri syuta, daghang kawatan, daghang anay nga mulaglag. Pagtigom hinuon kamo og bahandi sa langit. Si Pablo miingon, tudlo yung mga dato sa pagkamahinatagon, kay pinaagi niini sa ilang pagbuhat, nagtigom silang bahandi dito sa langit.
Munang gipanalanginan ka aron i-bless, mo-bless sa kasauban. Gi-bless ka aron i-bless, makabalo kang mo-bless sa uban. Pero doon mga tao, bisan wa pa gani gi-bless, kantigo na silang mo-bless. Kaya nga naman, nakakatuon sila. Mga kigsunan sa pamaagi sa Dios, dili lang kutob sa pagtuo, kundi pagtuo nga ilang gibuhat. Damor silang gipanalanginan sa Ginoo. Daghang kay ko mga testimony nga kini adto kinintawhana perting pobriha, pero karon perti nang datua. Pero kabalo ba mo sa iyang pagkadato, grabe sa ka mapaubsanon. Pero daghang kay mga tao makagunit og kwarta perti nahabog giruha, moangkong na ay Ginoo, pero wa gani nahimo ug way trabaho. Mga kaigsunan, gisaysay nako ning tanan para makapamalandong ka kung unsa imong pilion, kung unsa may imong sitwasyon sa imong kinabuhi, para dili ka magmata buntag. Daghang ay mga taong nagtuo pero dili, walay paningkamot nga mahimaya ang Dios. Nangandoy akong kasing-kasing nga sa nahibilin nimong kinabuhi, nahibilin nga mga adlaw, bulan, tuig sa atong kinabuhi, gamito nato ni sa pag-alagad sa Dios in 100%. Gamito nato ni sa pag-alagad sa Dios nga siya lamang ang pataas, mapasinungan. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan nga nagdasig ka nato. Timan usa lamang kaminsahe nga angay natong tingwaon, aron ang kaayuhan nga giandam sa Dios atong masinatian, ang pamaagi, pagbaton og kahadlok. Kay dili gyud ta mubulag sa Ginoo, dili gyud ta kalimot sa Dios kung natay kahadlok. Makabaton ta kanunay kaayuhan, makadawat ta kanunay kaayuhan. Nya diha sa basahara gunang libro sa panultihon, puro na kaalam ang gihisgutan diha. Kanusa moabot ang kaalam kung naakay kahadlok sa Dios. Pagbaton og kahadlok sa Dios kay maunay sinugdanan sa kaalam. Unsaon aron makabaton tag kahadlok sa Dios? Pangayoon nato sa Ginoo. Og ila-ilahon nato pag-ayo ang Dios pinaagi sa pagbasag Biblia. Mag-ambo ko, mag-ambo ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagaw. Nangayo kami karong kahadlok nga ibutang sa among huna-una kasing-kasing, aron mas mutaas, mulapad, mulalo, muhabog ang among respeto, pagtahod kanimo in 100%. Amahan, ibutang sa among huna-una kasing-kasing ang kinayang mahadlokon. Dalaygon ka nga Dios nga magahatag ni ini sa matag usa kanamo karon, aron sa ingon ang pagtahod ug pagsunod pagbuhat sa mga pulong mga minsay pamaagi gikan kani among kalipay. Bless Ginoo matag usa. Dili lamang ang kaayuhan ang among maangkon sa panahon nga dunay mikadlo, kundi makabaton usab kami sa among gipangay nga kaalam gikan kanimo, nga maoy gikinahanglan sa among pagpuys kalibutan ug sa pagpangandam sa imuon yang pag-abot alang kanamo. I declare blessing sa matag usa in Jesus name. Amen and amen. Oras alas 9:29. Mga kaigsunan, murag kinahanglan na gyud kong pong mupahulay, mutulog. Ako asawa, pagsaka na ako dito, tulog na tulog. Kay hago gyud to siya. Gikan sa miaging adlaw, gikan sa miaging gabi, dayong kaganina, kagabi. Puro kadlawon man may nagikan. Nya, pangyud kanang basta biyahe unya inaswatay pag-ayo, murawing nag-deliver mga kaigsunan. Salamat ko sa Ginoo sa iyang kusog, iyang gihatag. Dalaygon ang Dios nga naghatag kalampusan. Moingon ko, dili paulay ang tanan. Nangandoy kag kayuhan, nangandoy kag maayong kaugbaon, nangandoy ka nga panalanginan ka sa Dios. Ayaw tuguti nga igo lang ka sa pagpaminaw. Hinuon, buhata, paningkamuti nga ang pulong ug pamaagi sa Dios nga nas Biblia, makit-an na nimo sa imong kaugalingon nga imong gyud nang gibuhat ug i-bless ka. Kini igsuon Pastor Gideon, moingon na usab sa atong programa. Ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good night. Og doon na mo'y mga pangutana, no? Na mo'y mga
mga pangutana, pwede ra gyud ninyong i-chat ko ninyo o i-chat ko sa ako ang account Gideon Candelario. Unya ang profile kani ra gyapon kaning recording studio o atong FM station sa Tanay. O pwede ra mo maka-text sa ato ang number 0932-6384-134. God bless. Good night. God bless. Pagday mag-aawit kanimo amahan Jesus magahalay mga pagday mag-aawit kanimo amahan ihalad na ang tanan itugyan na ang tanan diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan,